ko akong kuan guys, mga bodyguard. Mag-picnic siya sa kahuyan guys. Nagara ang mangga guys. Ano ta? Tatay namin sa sapa guys. Barkley! Mag-iro sa din. Ang usa guys, sila kilak. Ano mo na Barkley? Tara na. Sunod. Nagtagunol pati yung bugata. Kapit na may abot guys. Kami erang tulog guys. Ano na nakatay sa Barkley dira te. Tulog na sa dira. Paluar may kuha ni matulog sa mga hay. Ano ang video na mo?